Kumusta man ato ang relasyon sa matag usa, no? Diha sa ato ang pamilya, diha sa ato mga higala, o diha sa ato mga kaubanan sa ato ang pundok banay, o diha sa ato ang katilingban. Ang paghukom sa uban murag ato ang pangpalipas sa oras. Dali kayo sa ato ang pagpangita sa sayop sa ubang tao ang ilahang mga depekto. Nga bation nato nga mas superior kita kaysa ilaha. Ang ato ang pag-focus sa sayop sa uban maka-distract ka nato gikan sa to ang mga kahuyangan. Ato makita ngadto sa uban ang mga sayop nga diin guilty ang ato ang kaugalingon. Ang pangutana, unsa may akong kasagaran nga reklamo? Guilty ba usab ako sa maong mga sayo? Ang atong Ginoo wala magpugong kanato sa pagpaningkamot, sa pagtabang sa uban nga mouswag. Sa pagkatinuod, ang fraternal correction mahimong usa ka matang sa putli nga gugma. Ang pagtudlo sa mga walay kahibalo mao'y usa ka espirituhanong buhat sa kaluoy. Unfortunately, aron walay samok para sa kabugnaw, kanunay tang maghilom samtang ang uban naglunang sa sala. Si Kristo wala mag-imbitar kanato nga dili magpakabana atubangan sa mga kasaypanan sa mga minahal nato sa kinabuhi. Ang kaatbang sa gugma dili pagdumot apan ang pagkawalay pagtagad. Ang pangutana, nahadlok ba akong mugiya sa mga tao nga gisalig sa Ginoo kanako? Magpakahilom ba lang ako aron maangkon ang kalinaw? Sa adlaw sa paghukom, kita manubag sa atong mga sin o omission. So unsa may hagit para kanato mga igsoon? Dugangan nako ang pagpaningkamot sa pagsaway sa akong kaugalingon kaysa uban. May nagpalihog pa sa katilingbanong program.